Malipayong adlaw sa grasya ninyong tanan, natong tanan mga igsuon nga matuuhon, labi na kita nga mga parokyano o katawhan sa Dios sa balilihan o sa naglainang dapit sa atong lalawigang Bulanon, sa atong nasod nga Pilipinhon o sa mga Pilipino usab labi na mga Bisaya nga naa sa naglainang bahin sa kalibutan. Ang pulong sa kinabuhi karong adlaw nga gihatod kanato pinagi sa Santos nga Ebanghelyo nagpahinumdom nato diha sa mahinungdanong butang nga ato gayod nga timan-an ang pagpabilin diha sa Ginoo. Ingon ang Ginoo sa Ebanghelyo karon, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo ang akong pagtulon-an? Unya sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, ingon pagyud ang atong Ginoong Hesukristo, og kamo mobiya ba usab kamo kanako. Kining mga pulong nga bililhon kaayo sa atong kinabuhi. Nganuman, sa atong panaw kada adlaw sa atong pagpakiguban sa Dios, daghang mga igsuon nato o bisan kita mismo di na makapabilin diha sa Ginoo. Pananglitan karon, kabantay mo karon ug atong itandi ang atong kapanahonan karon sa kaniay mga panahon, labi na diha sa bag-o nga mga henerasyon. Makalingkat kita nga matang daghan naman ang di manimba. Daghan na ang di manimba. Bisan sa itong tagsa-tagsa ka mga lungsod o parokya, pila ragod ka porsyento ng muadto og simbahan panahong Domingo o panahong piyestang iglilihi. Kay manimba patanan ang atong mga parokyano, di pa igo na atong simbahan, di pa igo na atong mga lingkuranan. Kinundom ko sa una, sa buhi pa to mga tiguwang namo, ako mga lulo o lula, ako mga uyong-uya, mga tiguwang namo sa Antikira sa una. Sa padu paggabi, so excited na sila. Naipo nga mahulagwain ho kanang gahigwaos na sila. Mura bag excited na sila nga ini kauma Domingo na mo na sa Sabado gabi magplansa na silang daan sa ilang mga palda, sa ilang mga ipangsuot, sa ilang medyas, miruan pag ganito nila kanang murag na katong bitong mirol, katong miruan nila nga mugahi ang ilahang silik sa ilang mga pantalon o mga bestida kay lagi manimba. Magandam nagpajong, ila ganing plansa sa una katupang plansa nga karaan nga baga nga ang kilid mura bitong ngipon og iho. No, mag-agwanta to sila. Ihapnig na lang sa mga tiguang ang atong mga suot inig misa kay inig kaugma manimba. Karon pastilan. Usay gani kita anha pa mo bakod inig tapos na sa bagting sa kampana. Kay lagi mura bagwa na nato mahatagag priority ang pagbabili nato diha sa atong mga butang nga espirituhanon o mga butang nga panimbahan. Dunay kalabigitan sa atong kalagnon nga kinabuhi. Karon tan-awa, nagkakadaghan naman ang mga tao karon nga na influence sa mga born again mentalidad kuno nga moingon, why should I confess to the priest? Nga mo kumpisal mo ko sa pari, Father, nga mga pari labaw pod nga makasasa, ang simbahan makasasa, unya mo yun ang uban nga direct to God ako, Father. Daghan ako na encounter nga ingon ini panang kuliwik nga may pangumpisan mo, di may makumpisan, Father, kay direct to God ning amo. Kay dumdum mo giingon baya sa Ginoo nga tuyo sa mga apostoles o ni San Pedro nga kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao mapasaylo usab kini, kung dili ninyo kini pasayloon dili usab kini pasayloon. Apil sa gahom nga gipiyal sa Ginoong Hesukristo sa iyang pagtukod sa simbahan. Daghan na karon nga di na moangay og commitment. Di na sila ganahan nga magpakasal, magminyo kay ngano man, ug maminyo ko, magpakasal ko, Father, maghapos ko, unya makompromiso akong kinabuhi, matadya ko og bana nga irresponsable, matadya ko og asawa nga gastador, ug way hinungdan, mao nga maayo pay way commitment. I would rather prefer to have a son and a daughter out of wedlock, kay maayo pay magpaanak na lang ko sa kabuok, or may pay magbuhi na lang kog iro kaysa magbuhi og mga bata nga dako gasto. Ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato ingon ang itong Ginoong Hesukristo, unya kamo biyaan ba pod ko ninyo. Nabugnaw ba mo sa inyong pagtuo? Pangutanan na natong tanan. Alang nako nga pare, alang nato nga katawhan sa Dios,
nangutana gihapon ang atong Ginoong Hesukristo sa matag usa kanato. Unya kamo, biyahan ba sa kuninyo? Di ito na to biyahan ang Dios. Kay mobiha ta sa Ginoo, motalikod ta sa iyang pagtulunan, mopahilayo ta sa kinabuhi sa grasya. Sama sa gingon ni San Pedro, Ginoo asa man may padung. Naanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon, ug mituo kami na ikaw ang manluluwas. Ayaw biyai ang Dios. Ayaw talikod sa atong mga kaakuhan. Ayaw talikod sa kinabuhi sa grasya. Aron mapabilin kita nga makabaton o makapuyo o kinabuhi nga madagayaon. Mao kana ang pamalandong nato sa Ebanghelyo o sa mga pagbasa karong adlaw. Daygon nato ang Dios, angay nato isang pasalamatan adlaw tanan.